Hello, simuntag. Kagod may gabi. Kagod may gabi kaya mag-biko mi. Medyo yun. Duliti. Ang gwapo makita yun sa mga. Yung lobe na to. Medyo yun ko. Pinaslide ka mo. Yaki yun. Pista beta. Okay. Mana? Boleh boleh. Wala ng video. Dulita niyo para klaro. Malayo gamay na. Kita ang mga kuan, kagod. Dulita akong kamot. Saan ko kagod? Na. Kung itlog sa. Ito sila yung kita ba? Bibing, pilas bibing. Ah, nakapula. Ang nagwahing ka. Balik. Berkagod. Okay, off na. Okay. Balik gamay. Nandiyan to. Ako yung tig-istorya. Ay, nga na. Hi. Tiga akong nagway. Siguro na ako na. Badal gamay dahil. Hello guys, tigloon ta mo ang sound pagkagod. What diha? Sayo. Tutorial dapat kamot. Ana. Dan ana yang kamot. Dapat dire kuan para makita ang handshake. Ano siya ang kamot nimo no? Dapat nga anak no, slowly lang. Ganyan. Yan pagkagod. Ay. Bilang kamot. Sa hapit bilang nimo imong kamot di ka may mo kaning maguguray kung nimo kagurat apil imong kamot. Dole, sa lubiti. Pwede na mo paspason? Ako din to. Tudloan mo sila. Oh. So yan no. Dapat na kamot makaguran. Makaguran ang kamot to. So, now guys, nga na nakadagan ako nakagod. So, Yeah. ba. Balik ang mali. Dapat nga anak no, mga tutorial sa vlog. Okay, na. No? Padulit ang lubi. So, natay pilit. Niligkit. Balik gamay dahil. Niligkit. Huh? So, muna itong baton og para diko. Next na ito nga ingredients. Natay sugar, brown sugar. Naputay kinugay. Yeah. As this. Now, ipaigos ako. So guys, magluto na ta guys, no? Hello. First natong baton guys, ato ni siyang butangan og Amay. aron nga makuan gid ang gata. Dito kay maigo mo na. So ikaw kay kalir ang guys, no? Ikan sa Layo. layo pa rin nagkalar ni. Non? Ayo. Udah ko kayo. Click ra. Ang hayo ka. So next na to guys, no? Ato na ni siyang dapat limpyo ang imong hands. Imong both hands. Ha? Ang dagway ni usa oh. Tubig, para tubig may katong puti. Ito na to sa atong Ane? dili, kanang tapirway. Ayun na, katong sudlan sa kon.
Oh, kana. Agpas. Sampung maning. Ato ko anak. Ay na lang di balik ka. Sige, tawag ni. Igo sa uday. Oh. Dapat mga tutorial po no sa pagkumos. Ngayon pagkumos oh, dapat ang muscles na kaana yung muscles no. Ah. Ano yung muscles no? Dapat mengusog ka. Para. Dapat feeling gini mo. Enggak gini mo siya makikip. Ang gini mo no. Hindi na siya makalikot. Dapat feeling gini. Feeling. Ah. Hindi ba? Pasok uwi. Sabi niyo. Ada orang guys. Mutai? Mutai. So, yang anak guys no, magkumot na, magkumot na. Ini mga anak ko hindi mo siya. Ini guys. Ay ininit man yung hutang. Hindi gawin lagi na jadi na. Kung ba kaya ito ng kaunod. Doon ako na ba? Dapat magkumot. Kapit na guys no. Ano ba suga guys? Kapit na dito guys. Ano guys no? Bibi. Ah, sabi. Mana magod? Samosa. Ayo na, traboy! Ito lang ano? So, video eh. Video na. Sige. Mana magod? Ulitin ang kwan, yung dapat guys, no? Yung mga mo sa laon. Napoy sinamukan. Oops! Yan. Okay. And then, balik rin mo sa kumutan. Aron. Yeah. Ay, dito kumutin, no? Okay, para dili bukan. So, dili speakers, no? Yan. Ay, kamot, maghihugaw kayo. Ipalay pa ng baso. Ay. Kaya basin, tungiling mag-order sa mga, ano, sa among biko. Wow. Wow. Ang sarap ng gatas. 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 Ayan guys, no? Cellphone. Sino tingin? Okay, guys, ikaduha na tong kumot sa gata, no? Ikaduha na tong kumot, guys. Pag tubig-tubig ka. Tubig. Hindi na pag-focus sa iyo. Trawa. Ano ko? Hindi ka tong, Juan Green. Dapat imo siyang pangusgan, guys, para mo makakit ang gata, guys. Dito ni Dre. Tanawa. Kita mo. Dapat mo kuan gid siya, guys. Oh, mo pigsit gid, guys. Dapat mangusgan nimo, guys. So, pakita ang expression sa akong dagoy. Dapat makusog din, guys. Dapat anak siya, guys. Oh. Pas Bing, butay tubig. Gamay lang. Yes. Oops! Yan pa? Butay gamay kayo. Oh, nasap na. Guys, ngayon guys, no? Dapat pangusgan mo guys. Pagkita agad mong muscle guys. Pagkita. Dapat nga yun ang position guys. Dapat guys, nga guys. Dapat nga mga klan. Dapat nga naon mo pagkuhan guys. Dapat nga na kita siya guys. Then, yabot nga. Ayo. Yapo dito. Yabo.
Yapo na, yapo. Oh, Ibutang di, ibutang. nara. No, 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 no. Hey guys, hey guys. Hey guys. Ato na po siyang silain. I-filter para guwapa. Ina, nga Ben. Nga ka ba? Nga ka. Igit-igit ka. I-filter naman sa guys, no? Aron. Ayan. Ay, pag ginugaw. Mo to na ako. Yop, yop. Hello. Ayan guys. So, next na to ang atong Pilit. pilit. Atong waswasan ang pilit guys, no? Buda yung living. Dili ko dili sa kanya. Okay. Kita nila, pakita sa itong mga viewers ano itong gibuhat. So, atong gikumsan guys, no? Aron, gikumsan. Gikislan eh guys, gikumsan. Aron guys, aron jud makuan guys, mawala ang kanang mga abog-abog. Wala gina siya cut, no? Walay cut, walay sani mga forward dapat ana gid siya. So, yabo nimo guys. Okay. And then, so next na to guys, no? Tapos. Isabaw na to ang yung lobeng. Yung lobeng nga katong ikaduha na tong kumos. Ayan guys, ara. So, upat ni sa kasalmon, upat pod. Dapat. Ulo. Over. Makuha ta gamay diri sa kuan. Diri sa Opat. okay. And then. Manapos ata sa lamesa. Nami din eh. Yan, tapuan ang lamesa kay daghan kay mga hugaw. So, Asa guys, di ka? itakpan na to guys. Kuyogin ko dahil sa atong abuhan. Ako lang itakpan guys, no? Dili sa atong pugon. Halak. Ha? Halak. Alak ba? Hello, nanilig ko. Kay hugaw kayo. Daspan na rin, Bi. Wala, may dapan din eh. Tara, daspan, no? Man, Kaya kang daspan. sabi. Kung kabalong panilig. Huwag may siligon sa inyo nitong Sabi yung payag. Silisig. O, yung silig sinong payag. Kay. Naman sa pagsilig. Oo. Tipok na naman siya. Tipag ba? Tipag? Sure dia, tipag ba? Oh, hindi kayo. Oh, Na po? nga na gina nga itong processing, no? Processing. So, kani guys, basura na rin siya or bawag baboy. Or naibaboy yung mga silingan, no? So, amo na ibawag baboy, no? So, Ben, yung trabaho, maghugas kami, ha? Aha! Aha, tapos ay aha. Oh! Mamugas ko plato. Ganda rin. Itong bangko. Next na to, no? Mag-prepare tadaan para itong baton o latik. Bangko. So, pintaon na to, no? Upat ka salmon yan nga pilit, no? Upat po ka, upat po. Medyo dali. So. Okay. Kaya na siya kayo, murag medyo itong. And Ikaw na? chicken. 4. Salupin. So, limaw na lang na to, no? Ito na siya kuha sa tong, ano? Ha? Hugasan ito, ikaw mo tigugas. Be. So, ayan guys, no? Inon ko na. So, prepare na to ni siya for kuan.
Next, kani siya pagbukal ani, ato na siyang ibutang. Namiya, oy. Ibutang na dito! Ano? Okay? Pangugas na! Don't cover the camera. I don't cover the camera. So, naglatik na ta guys, no? Ayan guys, medyo ngit-ngit lang yun ang atong pugon. So, pagkita na ko guys, no? Nakuha sa kamot guys, sorry guys. Hindi mo siyang gayon guys, para ganahan siya guys. So, next ano guys, buta na to siya og sugar, brown sugar o gatong kinugay. So, ato sang ipabukal. Ayan. Ay lang guys, sinja ni guys. So, kinugay yung na guys, no? So, nagbukal na guys. Ilunod na to ning itong katong kuan. Tamis kaya po ni guys, no? Ini careful lang guys, kaya mo pisik siya guys. So, imo na siyang ibutang guys, no? Ibukal naman siya guys. Yan, nakita niyo guys, gaming brown guys. So, next na to guys, ang atong ay, sorry, excuse me po. Brown sugar. Wala ko kabalo sa in English sa pinugay guys, no? So, usa na siya sa para mo guwapo po ang kuan. So, ayan. So, isip kayo guys, wala ka camera. So, di lang ikusog ang siga po sa itong kalayo. So, ato siyang i-mix guys. Oh, ayan na. Iko na siya guys, no? So, muna siya yung makapalapot guys, no? So, pabutol ito lang. Ayan guys. Medyo lang yun siya, kuhan. Hindi na maklaro lagi. So, brown na siya guys, no? Hindi na kayo maklaro guys, kaya brown na. Oh. Brown na siya guys. Now guys, oh. Okay, hapit na malatik guys. Ayan. Already mix it. Ayun. Ay, luto na gid siya. Ayan. Luto na gid siya. So, tilawan na to. Tilawan na to itong biko. Oh, no, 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 no.
Yeah. So that's it mga kapasiyaw, no? So lamig kay kapasiyaw. So napoy dukot. Mm. Mm. Finished product na ano sweet bacon, no? Uh-huh. Uh-huh.